Ayaw lang sa eskwela dong. Wala may na dato sa eskwelahan. Sa akong pag-eskwela, wala jud ka naghuna-huna. Ayaw pagingin kong pobre lang yun. Di mo na pre. Sa may tirada na to karon pre. Wala matay tirada na pre. Mag-chat na lang ta. Ang orta ita karon pre. Para magyapon pre. Dili magyapon ta madato. Balag dita madato pre basta makasyata ba. Tama juga diha pre. Unya asa man ta ani pre. Ay na pre. Mag-chat na lang ta dire. May pa pre, what if pulutan diri pre. Ay nagpangita da pre. Wala matay kwarta. Pangutang detail na Lucy pre. Taas na ang lista dito pre. Ato pa na sumpayan pre, isa ka dupa ba? Pwede kayo pre. Zaman pre, atong kuha ag tinapa pampulutan. Mayabag na mangguro ka pre. Pang panayhapon man na pre. Dala na good na pre kay diri na magyapon ta matulog ani. Kondisyon man kayo na imong utok karon pre. Basta makatubil pre. May gani pre. Dili ka mag-in-English. What pre, what? Say what pre. Mamantay kabaw. In English na niya ako pre, kay hubog naman kay ko. Kulang paguro na nainom ni mo pre oh. Chat oh. Thank you for this wonderful night pre. Wala na. Nag-in-English na juga pre. Hubog na juga. No pre, I'm not turn around. Okay pre. Addition pre. Yes pre, yes. Uy pa, naaramanday ka diri. Ganina rabi ako nangita nimo. Nga naman di ay. Say tuyo ni mo. Muat ko na og eskwelahan pa. Magpa-enroll nako. Tagay ko kwarta. Wala na ko'y kwarta. Nahurot na ako palit og chat. Unsa naman ako ipa-enroll ani ron pa? Ayaw lang sa eskwela dong. Wala may na dato sa eskwelahan. Kinahanglan man gud nako mo eskwela pa. Ayan na lagi. Di ba kasabot. Nahurot na kong kwarta. Palit og chat. Bitaw dong. Ay nag-eskwela oy. Lahubog mangyapon kay nigdako. Mo eskwela lagi ko kay gusto ko makahuman. Wala na ko'y kwarta. Sa may gusto ni mo. Walay kwarta pero sa inom daghan kay kag paliton. Ino man ni dong. Malingaw mi ane. Mo na nakalisod sa imo pa. Kung sa inom suporta kay ka. Sa akong pag-eskwela wala jud ka naghuna-huna. May pagmulay ka dong kay magtiwas pa may inom dire. Bitaw. Uli sa dito ka. Ah, grabe jud ka pa. Sige, pag-inom lang mo diha. Nandiya mo dira, Tibor. Na, si Papa di na mo hatag og kwarta nako pang-enroll. Giuna pa dira ang inom-inom. Kol, atagin, pang-enroll imong anak ko. Maluoy ka. Wala na ko'y kwarta dong. Wala na ko'y kahatag dong. Wala na kay ikaatag para sa kaugmaon sa imong anak. Pero sa inom, kung gusto dungagan, makadungag. Pero kung nagisgot na sa kaugmaon siyang anak, perting daga nagbalibad. Wala ba ka masayod, Kol? Kung imo ning atimanon pagayo imong anak, imong suportahan sa iyang mga pangandoy. Pag-abot sa panahon, ikaw ragyapon ang mabulan. Nga naman, dili sa tanang panahon, ligon ka, emsog ka, maayo imong lawas, kay musugot kag sa dili. Haluya ka. Dili nakakakaya mo tarbaho. Unya, dagan na kag ipamati anak. Kisa pa may mo atiman imo. Pagpaingon-ingon dayon ka, magpahilak-hilak dayon ka. Wala na ko giatiman sa akong mga anak. Sabadira, maong nang karon ko. Ayaw sayanging panahon. Ihatag ang mga gusto sa imong anak para sa ilang kaugmaon. Ayaw pagingin kung pobre lang yun. Aduna pa'y kaugmaon. Basig dala sa imong anak. Pre, uli na lang da pre. Ati man na to itong mga anak. Gani day pre. Salamat dong.